Purnas anang Manila. Si Bambo ang kalaban pero nagsika na itong kuan. Agi mga siguro mga 2015 nga tuig. Oh, Oh, kalaban din mo na? Battle of the Band kuan ang ilang tema murag kuan. Rockista of the Year. Ah. Mo na. Si Jeep, ang kamikase, back out, oy. Kamling man siya. Katong kami nagbak-to-back mi ni Jamer, napod sila ato. Napod sila. Mayo. Ang among gikanta ato, wala ko na mali. Kuan. Na katong itong rock sa channel. Ay kay kuan na. Kay Jay man na. Jay man na siya. Palpak mo no, pildi to siya. Pildi. Pildi gid lagi. Kay dili man iyang kuan. Lagi pero napod may original composition ato, pero wa man kayo na kuan gud kay wala bag-ora pud na sulat ang mga original composition mo tong dito mi sa kuan Darna. Narda man siguro to. Darna man na, gibali lang. Gibali lang. Oh. Kamikase man gyapon na. Oh, kami kasi gyapon. Pero 21 intra kay para makita nimo na sila. O sige, tawagin lang ko. Tawagin lang ko. Churums, mana mga kalaban, mga churums. Si Worms, si Kuan na, si Jogs na. Jogs, oh. O sila Jogs. Pero klaro na, mapindi sila. Layo ra kay ni sila. Tanawon sa nato kay Unsay pangalan si mong banda? Kuan. Bagutpot. Bagut Manila, mapil mo na. Bagutpot. Imo ha? Ayaw. Ang sa kuha nga banda karon nga ako kapilan pero gusto na ko mo wave sa ila. Na ko'y banda sa una wing band. Bagutpot ban may sikat na sa nasod. Pila na mo katuig si Kapilog Patilog naman? Katuig may sa kuan pa lang sa US. Sa US. Unom na mi. Katuig sa US. Na dire sa Manila. Unahan sa Pilipinas. Ay wala ko pre 2 anyos ko nalibutan ako ng Asya. Ha? Keyboard ko. Keyboard ka? Keyboard ko pero minus kay ko ng mga vocal pero mga sikan boys, mga adlib kuha na ko na. Nakajam man kanimo tong Queen sa una. Si Kuan. Katong Freddie Mercury. namatay naman to. Namatay na to? Oh, namatay man to. Kami Malihan man po tong lupo na tao. Kami mang ubana ato ningadto mi og piredo. Puting payata kag may kamot. Nangadto mi Pili dito nimo? pili ako oy. Banaan man kay to. Ya, baba pa yung mga katsulaon permente o baba. Dito mi sa Peredo Bungol ato. putupod. Motong namatay kay namatay. nakatilaw man sa dito ka ng aktor pod nga bukike po kay baba mo tsupaay pod ba niya. Tsupaay pod. Wasa kabalo day bayot po day to. Na silang duha nagsinulaay. Laay. Oh. Mayo. Sakit namatay po tong gitsula ni. Ni Pero karong 21 madayon ka na. madayon ko basta og madayon ng 20 mo na ako ana og Okay. Nangita ang keyboard. Oktoberfest na? dili na October. November Fest. October 21. Dami sa Halloween. Halloween na nugtog ta. Dili ka sa Lulin bay. Asam na andam.